100% vitamin C and zinc help provide 100% immunity with proper diet and exercise based on REMI. Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Selene Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na. B-Meg Integra Power Max with Pro and Nutrition. My 22% protein and chromium bicolonate for improved body composition and lean muscles during conditioning. Mag B-Meg Integra Power Max. 30 days bago ang laban. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panat. Ana ang pinakabagong produkto sa First Consolidated Bank, ang mobile banking pinaagi sa FCB Pay. Pagtagamtam sa kasayon sa pagbayad sa mga pamalipon o serbisyo sa daghang mga tindahan, pagbayad o kwestiyon sa mga eskwelahan sa lungsod, o pagbayad sa kuryente sa Buico, pinaagi sa inyong cellphone, pagpadala sa mga pundo para sa mga pamilya o mga higala nga libre, o karon mahimo na usab ang pagbayad sa inyong San Miguel Cable Network Incorporated sa ilang cable o broadband gikan sa karuhay sa inyong pinoyanan nga dili na mo magtindog apil sa taas nga laray. Kinahanglan ra ninyong buhaton ang pag-sign up sa FCB Pay palihog pagbisita sa inyong pinakaduol nga FCB branch para sa daghang mga detalye. FCB Member PBIC. Bohol.
pa ako yung billing back. Hmm, okay, okay. At least, susunod lang sila. No budget for Baguio vacation? No worry! Mayana Hagna in Bohol can offer you a perfect spot to unwind. A place like Baguio, cold weather, and witness the beautiful fogs in the morning. Mospa Strawberry Farm is a perfect spot for you to feel like a Baguio experience. Mospa Strawberry Farm is 19 kilometers away from the National Highway, and it is the highest peak in the town of Hagna, Bohol. While riding into a mini-bag experience, you can also enjoy the kalibutan, may buntag sa ato mga igala sa media. Naka-live broadcast kita karon mga igala sa mga FM ug AM radio stations. Tibok Bohol ug naka-live stream sad kita sa PGBH FB page ug Governor Aris Amitado Facebook page. Ania kita karon para sa usa na sad ka episode sa The Capital Reports, ang atong sinima na nga teleradio program nga gimando para mugahin og mutuki og matinud-anon og tukma nga impormasyon og kasayuran gikan sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Governor Aris Amitado og Vice Gobernador Victor Dionisio Balite. Ang atong pagatukion mga igala haom sa tumong nga kalambuan nga nakatutok sa pag-alibyo sa kinabuhi sa mga bulanon og sa paghupay sa kakabos og pag-alagad sa social services. Kinyo igala si Raul Gatal ug sugdanta ang The Capital Reports. Karong adlaw nga igala, Agosto 11, 2023, ug duha ka nagbaga nga mga balita ang atong pagatukion karon, mao ang El Nino ug ang African Swine Fever updates. Tungod niini na atay mga panelists, mga experts nato nga gipang imbitar para mohatag og kasayuran og pagtuki aning mga impormasyon mga igala. Pagasugdanta with our provincial veterinarian, si Dr. Stella Lapis. Mayong buntag, Dr. Lapis. Mayong buntag sa tanan, mayong buntag, Sir Raul, sa tanan na itong mga kaigsunan. Ako si Dr. Lapis, provincial veterinarian sa Bohol. Daghang salamat, Dr. Lapis. We also have the Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head, Dr. Anthony Damalerio. Mayong buntag, Dr. Damalerio. May buntag and daghang salamat Sir Raul Gatal. And may buntag usab sa ato mga kaigsunang bulanon nga naminaw sa kahanginan at mga constituents sa tibuok probinsya sa Bohol. And akong pagtahod usab sa atong talarong gobernador, Governor Aris Amitado, Vice Governor Balite ug mga kaubanan sa Management Executive Board ug karit lang Sir Raul, no, belated happy birthday sa atong provincial administrator Ma'am Aster Caberte. Thank you. Happy birthday. O garon si Assistant Provincial Agriculture na itong igala, si Sir Larry Pamugas. May buntag, sir. Buntag, si Raul. O sa minilyon ng mga bulanon nga nagpabinaw ron sa tibuok kalibutan, madyong buntag na itong tanan. Larry Pamugas, sa nga ni Madam Lisa Quirog sa Office of the Provincial Agriculturist. Okay, dengan salamat, Sir Larry. O ni Asad, mga igala, para mutabang na tumuhatag sa official nga pahayag o mga updates may tungod sa itong El Nino. Ang sitwasyon diri sa Bohol, ang OIC sa Pag-asa Bohol, Sir Leonardo Samar, may buntag, sir. Mayong buntag, Sir Raul, ug mayong buntag usab sa tanang mga bulanon sa sud ug sa gawas sa nasud, ug mayong buntag usab sa mga panadis nga naa karon ug atong mga media, ug ingon man sab sa atong mga leaders sa provincial government. Ako diay si Leonardo Samar, OIC sa Bohol Radar Station. Okay, daghang salamat, Sir Leonardo Samar. O mga igala, ato sang gihulatan nato karon si Honorable Wilson Paho, Municipal Mayor sa Pilar, nga gapaingon na dire kay mo nalangan gamay tungod sa sitwasyon sa
nga ilang gilihok dito sa munisipyo sa Pilar. Okay, pagkasugdan na itong higala, no? Okay, we shall go back again to our, this is her third appearance sa itong The Capital Reports, atong, para sa ito ang opisyal nga pahayag nga higala sa sitwasyon ng bagong pinaka-update sa African Swine Fever dito sa Bohol. Maying buntag again, Dr. Bing Lapis. Maying buntag sa tanan, as of yesterday sa ato ang report sa ato ang mga kaubanan nga nagalihok dito sa ato ang containment activity dito sa Pilar, naghimo taog mga IEC sa mga silingan ng barangay sa San Vicente nga nasulod sa 1 kilometer radius og dito atong nahibaluan. So far walay mga reported nga cases sa mga sakit sa mga baboy o kamatay sa mga baboy. And then atong August 9 was our 15 days nga atong gihulat diin nagpaabot nga kung simbako na ikaso o kaha nakagawas sa San Vicente ang maong kaso, posible nga ang atong probinsya ideklarar sa Bureau of Animal Industry nga affected area or red zone on ASF. Pero so far, wala tayong nadawat nga deklarasyon sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry as of today. And then, we also sent the report that as of August 9, may atong ika 15 days, walay laing kaso nga nibuto outside of Purok 6, San Vicente within the 15-day period. Okay, salamat kay Dr. Bing. Okay, umutan na migbalik para paibalulan sa mga katawahan basig na nalipat sila ning nga memo or kaning imong gihatag bito nga update miagi Dr. Bing katong anos ama nato i-designate ang usa ka siyudad or usa ka munisipyo nga red zone or infected area mo na kay tulo ka requirements nga gi-mention para mahinumduman og balik sa katawahan. Yes sir, no. So mauto akong giingon ka ganina. Although ang usa ka lugar adunay maigo nga sakit pananglitan sa nitabo nato sa Pilar, so for the area to be declared or for the province to be declared as ASF affected area, dunay tulo ka kondisyon. Una niini nga adunay positive incursion kung nakasulod gyud ang virus. Sa atong kaso sa Bohol, tinuod nga nakasulod ang ASF virus as detected sa ato ang laboratory result gikan sa mga serum sample nga atong gipadala, dunay pipila sa atong sample nga may positive. Ikaduha nga condition is dunay laing kaso nga mahitabo outside sa San Vicente. So sa ako nang giingon, so far naka-meeting naman mi sa tanang barangay captain sa Pilar ug nani atong Wednesday naka-meeting mi sa duha ka barangay nga haduol sa San Vicente. Onya wala may nadawat nga report. Onya naapot tay tao dito no nga together sa mao nga nakatutok yo daily sa atong activity. Onya milabay ang 15 days tungod kay mauman sa condition nga within 15 days walay other barangays nga maigo o dili continuing ang maong outbreak. So wala ko na nato na comply guys. Ako nang giingon dito sa August 9 ang atong ika 15 days. So we are hoping nga dili na wala na bagong kaso. Kung ugaling na may bagong kaso, then it will be considered as another index case na pod, so good na po tag-uno. But for now, for the index premise nga gideklarar sa atong gobernador, mao ang Purok 6, alang sa kasayuran sa tanan, contained ang maong infection sa Purok 6 in San Vicente, Pilar, Bohol. Okay, daghang salamat sa imong klarifikasyon, Dr. Bing. Let's go now to Dr. Anthony De Malerio. Sir, may tungod ni sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, unsa may atong mga gipangandam nga gi-anticipate nato in kaso moabot gyud ning deklarasyon gikan sa national may tungod aning red zone or ASF infected nga status sa atong probinsya? Yes, Sir Raul. The moment we received the information from Dr. Bing Lapis and her office nga dunay suspected cases of ASF dito sa Barangay San Vicente Pilar, immediately nag-convene me.
And I assure Dr. Bing and si Governor Aris nga once doon ay declaration sa Department of Agriculture, we will immediately convene our full council sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council in consultation po ni Sir Peter Ritutal, atong budget officer, so that as part of interventions ni Dr. Bing, based po sa instructions ni Governor Aris, we will utilize our calamity funds, no, once there is a declaration. Pero God forbid, no, wala pa man po, murag na control na po based sa immediate actions, no, quick actions sa buhatan ni Doc Bing and the personnel of OPV, wala man. But just in case, no, do na gi-declaration, we will be ready to convene the full council of the Disaster Risk Reduction Management Council, utilize funds, and even office, Sir Raul, no, we will be utilizing based po na sa akong recommendation dito ni Governor Aris, nga once doon ay declaration, mag-need o command center si Doc Bing, we will utilize our office there sa second floor, no, with computers, laptops, all supplies, even our resources and personnel sa Tarsier and Piderimo will be utilized for full operations once there is declaration, Sir Raul. So we will give that 100% full support to OPV and the Office of the Governor. Kaya ang PDRMO part man po sa ASF Task Force sa Provincial Government. Thank you. Okay, dengan salamat, Dr. Anthony De Malerio. Let's now go to our second topic, no, mo ni ang katong El Nino. So, mangutana na ta sa atong OIC sa Pag-asa Bohol, may tungod sa official nga pahayag, ugun sa update, may tungod na ng El Nino nga sitwasyon sa Bohol. Sir Leonardo Samar, may buntag. May muntag, Sir Raul. Kabahay na sa El Nino, ang atong update as of July, doon natin gitawag na itong El Nino Advisory. But ipasabot nga, El Nino is persist in tropical Pacific and persist until the first quarter of 2014. Then, kabahay na sa El Nino, unsa man ng El Nino, doon natin duha ka indicator. Kanang gitawag na itong oceanic indicator o atmospheric indicator. Sa oceanic indicator, diha ato ang i-monitor nga ang temperatura sa Central Equator Eastern Pacific nga mo difference na og positive 0.5 or above, doon na natay gitawag itong El Nino. As of July 2023, latest na ito nga monitoring sa gitawag natog si surface temperature sa maong si Central Equator Eastern Pacific or sa Pacific Ocean nga naka-record na ito og 1.1 degrees Celsius sa ato pa taas-taas na nga ito ang gitawag na itong sea surface temperature anomaly 1.1 og nagkuanta og ato ang i-categorize na ang weak El Nino doon na nairuin siya og positive 0.5 to 0.9 degrees Celsius. Then sa moderate El Nino doon ay gitawag na ito og categorize nga 1 to 1.4, din sa strong El Nino, doon ay gikategorize na 1.5 or above. Mauna nga sa pagkakaroon, ang Pag-asa, base sa atong forecast, nga ang maong sa mga model, mauna nga posible nga doon natay strong El Nino coming November, December, January. Kung magpadayon kining gitawag na ito, ang iyang difference or surface temperature difference nga 1.1 to 1.5 mao nga hinuon padayon nato nga gi monitor. Then base sa mga model, ang atong El Nino is more persist na up to January February March or last quarter or first quarter of 2014. Sir. Okay, daghang salamat Sir Leonardo Samar. Thank you sa imong update. We will go back to you later on. Karon mo adto ta ni Sir Larry Pamugas sa Office of the Provincial Agriculturist. Mangutana ta sir, unsay implikasyon ani katong gibalita nga hangtod pa kuno sa Marso ni atong El Nino nga phenomenon. Unsay may mga pangandam nato sa atong opisina? Salamat kayo Sir Raul. Ang buhatan sa Office of the Provincial Agriculturist o sa tanang mga stakeholders sa agriculture o fisheries sa Laluigan, Sir Raul, dugal na tayo nangandam, ngani, siguro uban, may ngon, yung El Nino, sige mag-uwan. So, karon, nabati na ganyan nato nga medyo liki na yun, ang diliangay mo liki, karon panahon na si Raul. Muna nga, ang pagpangandam sa stakeholders agriculture with the program sa PAFIS, kanyang bago na itong programa,
province lead extension agriculture and fishery extension services nagready na gyuta pinaguluhan sa atong pinalangyang gobernador as chairman sa PAFIS. Una ni si Raul ang atong may madali gyud nato ning cloud seeding, murag dali kayo pagitaos mga bag-uma nga wa man lagi mag cloud seeding ning gobyerno. So karon murag na human nagbidding ang atong cloud seeding, murag for award na. Purpose ani nato nga makapundog tubig ang atong mga dams kay kun naay nakalabay ani sa mga amigo nato sa media, murag gawas atong buko-buko atong mga dams. Ganing taga-ubay na itong bigo, labay na yun, gawas na itong kagungkong itong dams pilar. Nga na ang senaryo, so ang atong gipangandoy nga madali, then ang atong preparation sa mga drought tolerant varieties sa Raul nga mga binhi sa utanon na nagyunta pirme unya ang programa na ito sa provincial government nga pagkonserbar sa mga endemic root crops kani mga pagkaon nga root crops nga mo'y mubuhi nga ito panahos ting init. Kot, bot, lima-lima, balyakag, paw. Mga mga ganyan musulbad na ito kaya di magyuta ka-expect nga musurvive ng humay panahon sa El Nino. So, nga na mga alternatibo nga ipangandam sa atong buhatan sa Office of Provincial Agriculturist, nakahiliran na ang kuwang lang ni si Raul ang pagdeklara lang ng yun. Ngayon di man takadeklara o bigyon mo, ingon po si Sir Nardo Pagasa nga umaon na El Nino kay atong pagsugod pa ani, sige pa man tug-uwan si Leonard. So karon basin o maka tapok ang atong mga bukal, pwede na ni mahatagan o pagtagan. Salamat sa DRRM Office Raul nga naagod kanunay ang budget nga nag-alukar og 2.5 billion para sa atong cloud seeding. Unya napo tay pangayo sa Bureau of Soil and Water Management nga additional set of cloud seeding. Okay, daghang salamat Sir Larry. At is ang mga tao karon labi na kutong nasa agrikultura murag mahuwas-huwasan nilang mga lagibati karon may tungod ani atong di klaro nga panahon. Karon mga igala mo diretso na ta sa atong media interaction, we go to Sir Romy Tolonghari. Mo sugod ta. Kung pinamano na to si Sir Romy. Ang buntag Sir Romy. Amang buntag sa tanan, labi na gyud sa atong mga panauhin. Kini akong pangutana is duha, ang usa bahin sa ASF o ang isa bahin sa El Nino. Sir ma'am, kining daghan namang gyud no ang nahibaw nga ang tao nga makakaon og ASF wala ra epekto sa iyang lawas kung ako masayop no. So, buot mang ipasabot kita or ang ubang mga Pilipino gasige nagkaon ining karne nga dunay ASF. Salamat sa pangutana, sir. No? So, isip clarification sa mga statement. Ang ASF virus, dili mutakod sa tao. Tungod kay host specific ang mga virus, swine ang iyang maapiktuhan. So, ang maigo region niya, mga baboy rapod. However, kung ang baboy dadon sa ihawan, anya, upon inspection sa ato meat inspector, nga doon na siya ay sakit nga ASF o affected siya sa ASF, ang karne ani condemned, dili yun siya ipakaon. Tungod kay, mao yun na siya ang basic no sa food safety, kung ang hayop masakiton, dili yun ipakaon. Tungod kay, naamay mga possibility for secondary infection nga mahitabo sa hayop samtang nasakit siya. So dili necessary nga virus ra ang nitapot niya, posibleng dunay bacterial infection nga mao niya ang pwedeng mutakod sa tao. Kay vulnerable man ta sa bacterial infection. So generally, kung moagi lang gyud sa proper nga procedure sa pag-ihaw, tanan nga hayop nga may sakit bisan dili ASF o kung ASF mamatud-an, condemn siya dili siya pagkaon. But kung mingong makaon ba gyud kay ASF man, so kana subject na sa inyohang kaugalingong risk basta the level sa namo nga naa sa veterinary office o ang among mga kaubanan sa meat inspection services, dili gyud mo recommend nga ipakaon. Condemn gyud ang karne nga affected sa ASF. Thank you, sir. Salamat no. Ay, ako lang na siyang ikuan. Kaya doon naman gawin mga sitwasyon nga dili na mo agi-examine, like kung mag-ihaw rin sa balay, birthday, kasal, ay nana ba? So, atakahibalo na. So, okay na. Ikaduhan akong pangutana, sir. Base sa imong giingon nga inyong pagpangandam sa umabot nga El Nino gani kini karon nabati na base pud sa inyong mga istorya og bisan kita tungod sa kainit nga atong gibati karon nga bisag duha lang ka semana sigurong init mahimong mahubas yun ang tubod.
So, ato makita tinuod diri sa atong probinsya sa Bohol nga abunda ta sa tubig. Nganong makaingon na kog abunda tungod kay duna tay tulo ka dagko kaayong suba. Abunda ta kung buta tong hunaon. Pero halos pod diri sa ato halos tanan pod nga mga lugar nagkulang sa tubig. So karon kung moabot ning El Niño, like sample Tagbilaran, Dawis ug Panglao. Kung pananglit magka-short yun sa tubig, unsa ang inyong pagpangandam nga masuportaan bisag kanina lang mga lungsura, Tagbilaran, Dawis ug Panglao kay kahibaluta nga naglisod yun ig tubig, sentro pud na siya sa turismo dere sa atong lugar. Salamat kayo. Ako'y mo answer. Kabahin na si El Niño, ang pag-asa is kita yun ang naghatag og warning and advisory. Din kalabot sa atua sa atong gimandit nato nga naghatag ta og gitawag nato forecast sa atong rainfall forecast gikan sa August, September, October normal pa nga atong kondisyon rainfall kondisyon. Then sa November, December, January man nga below normal na atong rainfall kondisyon. Then expected nato end of December ang lalawigan sa Bohol experience og dry condition, 2 months below normal. Then, basis sa itong outlook board, end of this January, ang lalawigan sa Bohol experience of dry spell condition, but it was about 3 months below normal. So, naabay makuha na ni ang tuang provincial disaster risk reduction management office? Yes, sir. No, agi og pagtubag sa pangutana on sources na to sa tubig with the murag incoming onslaught of El Niño, no, towards the end of this year and first quarter of next year. Siguro, we go back to the basics, Sir Raul, no, og manaminaw itong magkaigsunang bulan nun. We conserve water. No? Conserve water natin, daghang mga car wash, no, diri sa Tagbilaran, natin daghang water refilling stations. No? We go back to the basics, no. Strengthen the El Niño Task Force sa matag lungsod o siyudad sa Tagbilaran. Dili lang El Niño Task Force, even ang ASF Task Force, no, na ubang mga kalungsuran, mga MDRIMOS, nitawag na ko to confirm kung doon na nabag tinuod tong naitabo sa San Vicente Pilar. Ang akong itubag lang yun, strengthen your ASF Task Force. Maupod sa El Niño. No? Dili ta maguwat sa executive order o memo nga ipagawas ni Governor Aris. No? Our local chief executives must be proactive. Now, on the question of El Niño, we go back to conserving water. No? Doon na may preempt nga pag-abot sa El Niño, as early as now, we conserve water. Even kita sa Kapitulyo, no? Even kami sa among buhatan, nag-conserve mi og fuel, nag-conserve mi og suga. Daghan kami gambulansya nga hugasan kada adlaw. Ipangitaan na magpaging o pwede once in every 2 days lang, no? Just to conserve the very limited source of water na to sa probinsya sa Bohol. So again, just a simple act of conserving water will be a big help to all Boholanos. Okay, daghan salamat sa imong very practical or very sound advice, Dr. Damalerio. Let's go to Sir Antoinette Reyes all the way from Ubay. Good morning, my dear panelist. Ngadto ni Ma'am Bing Lapis nga may nag-inusara nga buwak sa ato karon nga mga panelist. Adto na ko ipunting ni Ma'am Bing Lapis ang akong pangutana. Kagahapon adlaw, Ma'am Bing, sa lungsod sa Ubay, naghimo ang municipal mayor dito, si Mayor Costan Oga, usa ka emergency meeting kalabot sa ASF. Wa nako matambungi kini tungod kay dito sab ko sa lain nga aktibidades. Panasayod ko nga ang tuyo og tumong ni ato mao ang ASF. Sa mga text messages sa akong programa, which is News and Public Affairs Daily, doon ay nangutan na dito, nga naman, nga dugay man, gipagawas ang kining resulta sa paghatag dito o sampling. No? But pasabot, ma'am, sa texter nga, ano dugay man? It takes 1 week or 2 weeks, usa ning abot, nag-declare nga positibo ang purok size Barangay San Vicente Pilar. Palihog, Ma'am Bing Lapis. Ah,
Ang salamat sa pangutana, Sir, no? So, murag kadaghan yun na kadaghan na dyan yun na pangutana o nagbalik-balik na yun yung pangutana, ha? Pero just the same, ako ni siyang tubagon. So, sa diha nga, gi-verify na mo ang reported nga pagpangamatay dito sa San Vicente, ang una yung gibuhat sa among grupo was to conduct investigation. So, intanaw mi sa lugar, nag-interview mi. So, at the same time, nanguha mi og sample. So, ang kini manggong sampling na to, ang mo-declare yun ni ini kung positive ni siya o dili, at doon ni siya sa regional level. So, sa among part, sa pag-ato pa lang, day one pa lang sa pag-ato sa atong team, namatudaan na nga daghan ng nangamatay ng mga baboy. Pasabot nga bisan dili ASF, aduna nay disease outbreak nga nahitabo sa lugar. And then, considering viral man ang nature base sa among initial nga testing, amo ning gipa-validate sa regional office. Unya, daghan na guni siya nga hugna-hugna sa sample, sir. Ang first sample was collected sa 25, ang among initial nga sa level pa lang namo nga initial nga tentative diagnosis was viral and deny outbreak sa disease. Sa 28 nang ulikta na pud mi og sa August 31 nakakulikta na pud mi an even July 31 and even August 1. So ang tanang sample among gikulate, among giprepare og gipada sa regional office for confirmation o mauto nga sa Lunes namo nahibaluan nga sa regional level positive yun siya for ASF virus. So tingali kung mingon nga nung dugay man na deklarar na yung mga proseso nga gihimo niya mo sultipod ko nga sa among level dili pud mi nga nakadaghan nga vet sa among opisina, no? Gamay rami nga vet niya ang nangulikta i-process na sa among level ang damo ng mga papilis gay dapat mag tugma man na siya, kaya mag-coding man guna siya, sir, di man ako mag-collecta, di sunin mo pa da. So, mauna nga, dihay one week na lag, pero ang ako na lang ikasulti sa itong katawhan, nga ato ang i-assure nga bisan tuod, wala pa mo gawas ang confirmation tungod kaya na may proseso, ako ang i-assure ang katawhan nga ang among opisina, ang opisina sa mayor o ang Municipal Agriculture Office ug ang barangay sa San Vicente mihimo gyud dayon og immediate nga lakang to contain sa maong sakit. Nani man sa ako nang giingon didto lang sa first 100 meter ang dunay nangamatay og dunay positibo. Duna gani adtoy wala namatay pero negative sa sakit nga paggawa sa confirmation after one week mauto nga gihipos na pod namo. And then ang first 500 meter radius, amo pong gikuha ang sample, sa ako nang giingon, negative siya. So, kung pananglitan, gihinayan mo sa among action, nakawangan mo na, pasensya na lang, no, kay maurag yun to yung among giabot. Pero ang ako lang i-assure, wala to siya nagpasabot nga, wala mo gawas ang result, wala may gibuhat na may gihimo. So, sa mga katawhang bulanon, i-assure yun na ako nga na may gihimo before pa na-confirm sa regional office ang ASF. Okay, ma'am. Salamat kayo sa pinaw kayo nga pagpasabot. Sir Raul, salamat. Okay, dagang salamat, Mr. Reyes. Matuta ni Sir Felix Paho. Salamat. Mayong buntag. Kini atong pangutana may tungod ni sa El Nino. Ato ni Sir Samar. Sir, sa panahon sa mga katigwangan, diha na gitawag og ting-init, ting-huaw. Karong panahon na El Nino. Unsa day kalainan atong ting-huaw og ting-init og kaning niang El Nino na to karon? Nabay kalainan? Salamat. Salamat sa imong pangutana, Sir Felix. Nindot nga pangutana. Unsay kalainan sa ting-init og sa gitawag na to El Nino? Kung sa panahon atong mga karaan jud sa panahon sa atong mga katigwangan then wala lang sila nakahibawon nga duna na dai gitaw na tug pagmonitor sa atong sea surface temperature dito sa Central Equatorial Eastern Pacific. Kung atong time nga duna tay monitoring nya wa maabot sa ato ang mga katigwangan kay gumikan wala maka-access sa mga advisory o sa warning.
man nga pareha lang nga kay ang ato ang pag monitor sa El Nino binasira jud sa gitawag natog difference between actual og normal temperature nga naa sa Pacific Ocean. Kung ang diferensya nga mo difference nag positive 0.5 and above, man nga duna na gitawag tog El Nino. Kung naay El Nino, mao na nga musud na kanang gitawag tog ting-init. Both pa sa both, kung naay El Nino, dili pud na mingon tanga wala nay uwan. Napat naay nay uwan puro minus or kulang og uwan. Okay, thank you. Let's go to Sir Loloy Tutas. Dagan salamat, Sir Raul. May buntag sa tanang naminaw. Akong ipabot akong pangutana is pagtino lang sa nangaging mga init nga mga panahon dito ni Sir Samar, no? Nahinumdum ko, Sir, nga adtong tuig mga 1970 sa akong nasayran, katong siyam buwan nga init nga diretso gyud nakadaot sa kinatibuk-an, labi na sa mga mag-uma. Mahimo ba, Sir, ma-explicar na to alang sa kasayuran kung unsay tawag niya itong klasiyas El Nino nga hilabihan man sa kataas o unsay nakaingon? Daghang salamat, Sir, sa nindot nga pangutana. Kung maghisgot ta og huwaw niya long taas nga duration, nasud na siya sa gitawag na itong strong El Nino. Ang unang, doon na tayo gitawag na itong tulo kakategorya sa El Nino. Doon na tayo weak El Nino, doon na tayo moderate, doon na tayo strong. Puro parihara na sila og impact. Puro ang nagkalainan lang sa mong tulo ka-diferensya nga kung strong El Nino, taas ang iyang gitawag itong grains. O, taas ang iyang buwan nga muabot pa og usang tuig o nga ito na sa more than a year ang iyang pag-init. Then sa moderate El Nino, medyo ubos-ubos mo siya. Na, ang weak El Nino, jute lang siya, nubo na dyan ang iyang range. Puro parihara o impact, Sir. Salamat kay Sir. Sir Raul, ikaduhang pangutana, at ni Sir Larry Pamugas. Sir, basta na ay problema ang agriculture, labi nagpanahon, maayo gyud nga na cloud seeding. Akong panabot, ang tanang nasod sa kahibalo sa agrikultura, isig paningkamot o isig diskubre. Sa laing nasod, basid magamit nato din sa Pilipinas, Sir, wabay na diskubrihan na gawa sa cloud seeding, doon na ba kay i-spray sa mga humay para ang dili kayo mubati o init, loyo nga walay ulan? Wala ba tay masayran may tungod ana, Sir? Ang base sa atong pagpanukiduki, Sir, wapag yun tayo kanang murag something nga maka-survive ang tanong mga humay, gawas sa mga variety sa humay nga gitawag sa mga scientist o drought resistant. Kanabang, di ko po niyo, straight yun ang humay. Namagaw yung mga humay nga, kung makahinumundum tayo kanang mga karaan, katong mga pugas bito na itong humay sa una. Katong lubang. Lubang, katong anak. Kainti, kainti. Mga karaan na itong humay. Mag, ang konsiderasyon na sa scientific side, drought resistant. Muna karoy atong gi paningkamutan, labi na ang field rice. Ngani, sa Bohol na, ano matay daghang gi pang pugas nga mga drought resistant. Lubang, kainti, katong humot bito nga mang manumbay, hindi hukan ni mo. Pero problema lang ito kay dugay-dugay lagi po. Ang maturity niya is more than 145 days. Dugayan man nga itong mga mag-uuma. So, kana lang yun ang nakita na to, Sir, gawa sa nasod sa Thailand nga mas labaw pag yun sila na to kay nanam sila yung teknolojiya nga mugama o panganod. Pag humagama sila ng panganod, pabirahan nila sa cloud seeding. Wapataan ang ilaha. Ang atuwa na patas cloud seeding yun nga bunata na to iodized salt ang panganod nga cumulonimbus mao na yung makapauan. Pero ilaha dito, mugama na sila panganod nga cumulonimbus, mas advanced yun sila dyan mo kumpra na to. Salamat kay Sir. Okay, thank you very much, Sir Loloy. Mudiretso ta karon mga gala ni Sir Fred Amora. Ah,
Salamat, Sir Raul. Akong pangutana, akong i-address kang Dr. Beng. Good morning, Ma'am Beng. Ang ato nga silingang probinsya sa Cebu, nag-issue si Governor Gwen Garcia og executive order, correct me if I'm wrong, no? Na walay baboy nga makasulod sa Cebu for 60 days. Diba? Wa ba as of now, wa ba ila yung probinsya nga nag-issue ni ani? Then, ikaduhan ako pangutana, nabatay programa nga matagaan og assistance kining mga affected nga hog dealers. Kanang di na makanegosyo dito sa ilang probinsya. Ay ikatulo, Doc, nakadawat ko parte naghahan ng report. Ang atong mga barangay karon nagbuhat sila ilang kaugalingong murag regulatory fee. Sulod sa ilang barangay o sulod sa ilang lungsod o magbaligya kag baboy, na mag-imupalit o baboy, bisag naras inyong lungsod. Mangayo sila 500 fee clearance daw sa ESF. Kung sabi authority nila, kan di determine og ang baboy ba? Is this legal? So kanang talo, ma'am, dok, bait. Salamat. Dahan salamat, sir, no, sa imong pangutana nga makahatag yung akong impormasyon sa ato mga katawhan. So, tinuod, sir, ang Cebu province may issue og executive order temporary banning the entry of pork products na gikan sa Bohol for 60 days. Walay laing probinsya nga may issue, sir, pagkakaroon so far. So atong mga hog dealer unsa may programa nga dili naman maka-ship padung sa Cebu. Pagkakaroon po, sir, no, kasagaran sa ato ang shipment sa mga ato ang mga accredited nga mga hog dealers or livestock handlers. Padung Manila ang atong mga baboy, sir. So ikarga siya ang hagban, ikadung sa Manila kay ang Manila mo dawat man sa ato. Dawaton ta bisan asa nga dapita outside gawas lang sa Cebu tungod kay sa ako nang gikaingon. Wala pa gilift, wala pa kulore ang atong probinsya as ASF affected. So for other provinces, recognized gihapon ta as ASF free area, green pang atong classification. So kung walay executive order, pwede yun may magpadala ang mga quarantine officer nga mo imodawat sa ato ang mga shipment. Modawat sila kaya wala may advisory sa Bureau of Animal Industry nga dili na tayo padawat. So I hope na tubag na siya, sir, no? Okay ba to? So ang sahag dealer unsa may atong gihatag nga wala tay gihatag nga assistance yun nila, sir, nga kung alternative ang ato lang nga facilitated ang ilahang mga biyahe basta kompleto sila sa dokumento unya akong balikon budong sa laing lugar outside Cebu pwede sila makagawas but nagihapoy mga quarantine procedure nga ilang sundon. Sama pananglit, kumusod sila sa Leyte, kaya pwede man yun mahalin ang atong baboy dito sa Leyte, kaya nakinanglan man sila baboy. Pwede yung madadito, basta kay kuhaon ang baboy diri sa Pantalan. So dito ra mag-exchange og baboy sa Pantalan, unya aron dili mo gawas ang atong sakyanan, kay kung mo gawas ang atong sakyanan, musulod sa affected area, pwede man magdala siya og kagaw ang naguli. Kaya wala man sila pareha sa ato, nga unay musod nga mga sakyanan, naaman tayo full disinfection, kung nakaadto mo sa ubay, ang nagsud sa mga truck dito, ligoon siya og tubig, nga ipadaplin paughon, ang naghumag-uga, i-disinfect, pagkahuman, paughon for decontamination for 30 minutes, ay hapakagawas. Sa lain nga mga puerto, wadya mo'y naging ana. So, dili tamusukot nga atong truck, magawas sa Bohol, padung sa affected area, nga why disinfection dito, so posibleng makadag sakit. So, maulang na'y medyo makalisod sa ilang kinabuhi niya. Dili, yun may ka tabang anak kay that is protocol yun na to. So sa ikatulo ni mong pangutana, sir, on kining intra-provincial regulation, labi na ng mga municipalities nga nangayo o clearance nga makuha o fee sa ASF, sakto ka, sir, no, dili sila makahatag o clearance nga free sa ASF kay makasulti lang kani ana nga free kung doon na kay testing nga himuon. Unya og testing gani ang atong himuon, sir, mahal jamo ang test kit, no? Dili ra pod 500 kung mag-test kay ang usa ka test kit nga 18 ang iyahang kasampol ang na-examine mga 50,000 na kapin, so murag mahal jud siya.
So anyway, ang gibuhat karon sa kalungsuran, nalipay po tano nga ang mga lungsod after nabalita kay ato mangyudto dayong gi confirm sa mga lungsod. Nani atong Friday katong first nga nihimo mig action dito ni post na ko sa among chat group sa mga municipal agricultural officer nga magbantay na, isig bantay ta sa atong kaugalingong mga teritoryo kay wata kahibaw og pilar ba jud ang nasudlan basi naapay laing lugar nga nasudlan. So as a proactive nga move sa kalungsuran, aduna gani mga lungsod nga nagput up na og mga checkpoint kay nakameeting pud sila sa ilang interagency task forces. Pero sa pagmeeting na mo sa mga MAO atong Martes, after yun atong nga semanahuna, gipatawag na mo ang mga MAO, nag-istorya may unsa may, nangay silag tambag, unsa may mga posibleng buhaton. So, kining intra-provincial movement, inter-municipal movement within sa Bohol, required man yun ni siya, dugay na, pero wala na to, gihimo no, wala gi-apply sa ubang lungsod. Kung naay musud nga baboy sa inyong lugar, gikan sa laing lungsod, pangayuan yun na siya og livestock inspection certificate nga i-issue sa Municipal Agriculture Office. Magpatuod nga ang maong baboy nga niabot sa inyo ha, dito nagikan sa ilang lungsod. So managitawag na ito, traceability. Matrace na to kasi bako, nag-ihaw sa baboy dito sa ihawan, na ay mga daot sa iyahang carcass, na baro yung nagpunti-punti sa iyang atay, sa iyang heart, yung ana, ang nagkakundem, mahibalaan na to, asa gikan ang baboy nga gikundem. So daganon to na mo dito for inspection, kuag test ang kauban ni ini, kung nabay mga sakit. So mao na siya requirement kay wala may veterinarian sa kada lungsod. So mao to ang among gi-encourage. But for within sa munisipyo, barangay to another barangay, magkuha sila barangay clearance kay para pag matuod, mapamatuod si barangay captain nga gikan sa among baryo poblasyon padong sa poblasyon ibabaw, padong sa barangay ibabaw. So makahibaw sila mao gihapon nga purpose nga ang maong baboy taga Ilara or taga Disa kay lagi ato namang gi ato namang gideklarar, ato namang gipahibaw sa tanan nga doon na yung infection dito sa San Vicente Pilar. So tanan isig bantay na. So kanang collection sa fee nga 500 for ASF clearance, dili na siya maoy gihimo sa atong kalungsuran. I do not know, karun papuko na kadungog nga clearance sa ASF na. Ang ilang gi-issue is livestock certificate identifying sa ownership, asa ang lugar, and nga ang hayop is apparently healthy, walay sakit sa paglarga. Naninay ubang lungsod nga ubanan nila picture ang nagpadaan nila. So karon ang ato mga ihawan sa Bohol labi na diri sa Tagbilaran kay mao man ipinakadaghan og muno diri sa ato no gikan sa lain-laing lungsod. Dugay na naamo na gyud ang gi-require, and then amo lang gi-emphasize pag meeting nga ang inyong mga baboy basta walay kuyog nga livestock inspection certificate dito na dawaton sa ihawan. Nani kanang mga mangumprahay og baboy dito sa lungsod, mukuha sila og municipal livestock inspection certificate, muhapit sa among opisina, mukuha sa veterinary health certificate. Kay di gyud mo ihaw ang Tagbilaran kung wala diha ang vet health. Kami di man mi kato sa lungsod, so mo salig mi sa certification sa mga MAO nga mao toy among nasabutan, ug mao na ang agreement sir. And by the way, ang office karon daghan man jud po gipanghimo, pero karong semanahuna and hopefully next week nag-finalize mi no, nag-draft mi karon og intra-provincial regulation nga aron ma-uniforme ang implementation sa mga lungsod kay nagkalain-lain ang ilang interpretation o ang ilang pagpangandam o ang ilang pagpanagang mao nga magkalibog-libog no. So naay daghang lungsod karon, which I am also very thankful nakameeting na sa ilang IETF nani naay mga executive order nga gipangpasa. So naani abot sa mga opisina ilang ipabasa ang ilang mga executive order, pero wala koy natagbuan nga mokolekta sila og fee to certify nga ang baboy is ASF free, na walay sakit nga ASF. Kay the only way to say that is naagyoy laboratory exam. Thank you sir, naot nga natubag. Okay, daghang salamat Dr. Bing, thank you sad Sir Fred Amora sa imong pangutana. Mudiretso ta ni Ma'am Janet Villarrojo. Sunod si Felix Sepron. Daghang salamat Sir Raul, maing buntag niya, maing buntag po sa atong mga bisita. Una na kong pangutana para ni Sir Dr. Damalirio, sir. Gikaingon sir nga kung adunay El Nino
phenomenon. Mas kusog kuno ang mga bagyo nga maabot. How prepared is PDRRMO kung dunay mo igo napod sa Bohol, susama or mas kusog pa sa bagyong Odette? Thank you, Ma'am Janet. And nalipay ta sa imong pangutana. Sa tanang biyahe nato, tanang kalungsuran, tanang mga activities nato, in all our partnerships and engagements with provincial government offices, national government agencies, we have always emphasized preparedness is the name of the game. Pagpangandam, wag yung lain. I have already relayed this to Governor Aris, Ma'am Aster Caberte, being the provincial administrator. Procurement of equipment, balance it with training and training of our personnel. No? Recently, no, bago lang human ubid ang atong almost 24 million of water assets na gipapriority ni Governor Aris. Tulo ka speedboat, usa ka sea ambulance, o usa ka rubber boat. Again, preparedness is the name of the game. Just very recently, 2 weeks ago, ipatawag na to tanang MDRMOs to a basic incident command system training. Sa atong notice, o pwede, why proxy, why representative? I'm MDRMO yun. Na, no? So, matun sa pag-asa, no? Tulo ka typhoons within the month of August. That was the forecast, no? Mayong tao, di musud, but we're preparing, Ma'am Janet, no? Trainings, ga-average na may 170 emergency response per week nga gi-cater sa Tertiary 117. Walay labot ana ang gi-cater sa Bureau of Fire, sa PNP. The other day, nag-training ta, nag-simulation exercise ta sa city, dito sa KFC, ang Taglaran City Police Station ang lead. The other day, agahapon, nag-refresher course ta on ICS against sa KAAP. Kay by October, maghimo sila og large-scale simulation exercise, no? Ang plano nila mura og Airbus ang mag-emergency landing. Ang mag-isgot og Airbus, murag 180 na passengers sa Raul. Kung dunay airplane nga mag-emergency landing at 180 passengers, 1:1 na, usa ka pasahero, usa ka ambulansya. Mo na challenge nato, Sir Larry Dokbing, do we have enough resources? Mo po ni atong pangutana when it comes to natural calamities and hazards nato. In fact, the other week, nag-training na punta dito sa Bohol Plaza for 5 days. Tanang MDRMOs, mga MPDCs, ipatawag na to on CEDRA, Climate and Disaster Risk Assessment. Kaya again, based sa pronouncement na ay bill ana ni Congressman Chato, nga dili na ni climate change, climate emergency. Typhoons are getting stronger, dunay flooding, dunay severe wind. And based sa experts na to sa pag-asa, maigo ba ang Bohol for another Odette type of destruction sa Bohol? Possibly. The last signal number 3 na to before Odette was Typhoon Nitang. Yung doon ka, sir, na 1986, masiguro itong Typhoon Nitang. Gisundan ta after several years, Typhoon Odette na signal number 4. There is a likelihood of another Odette to hit Bohol? Possibly. Because nakasud naman sa Bohol ang Odette. That is why I have time and again, I have always shared to our MDRMOs, atong partner, police, Bureau of Fire, preparedness is the name of the game. Procure equipment, train our personnel, that's one way to mitigate the impacts of typhoons. Thank you, sir. Ikaduha na akong pangutan la para ni Dr. Larry Pamugas. Morning, sir. Sir, about sa cloud seeding ba? Ang ako mag-unay mauan, kung mag-cloud seeding, need tamangita o kato imong giingon ganina nga dagkong panganod. Pero tungod sa forecast sa pag-asa nga severe, possible nga severe El Nino, posible pod nga basig di itakita o dagkong panganod. Nga dili taingon ana ka advance pareha sa ubang nasod. Unsa may atong buhaton, sir, kung gusto jud ta mag cloud seeding or naabay alternative nga atong mahimo? Thank you. Salamat kay Ma'am Janet. Problema ha jud ni Jehova, tagaan jud tag problema. Ay ito po ani good Ma'am Janet, we cannot directly conduct the cloud seeding operation. Naa patay training ani sa mga cloud spotters. Kada lungsod natay cloud spotters unya ang atong mga friends from kana ba ta mga army nga maglupad pero niyo kanang Air Force. Naapon na sila nga validators sa atong mga cloud spotters o makaubanan na to sa BSWM nga nakaposisyon sa strategic areas.
So far, Ma'am Janet, for the past, kapila na ba tayo mag-launch? Ito yung kalima na ba siguro? Kalima, kaunom. For the past na ito ang mga drought in the province of Bohol. Di po tayo mag-zero, Ma'am Janet, na ako'y makatawag sa itong command center. Namatay command center sa office. Namas likod si partner John Parak, mamana itong commanding officer, basta El Nino. Mutawag to dito ang atong cloud spotter sa kada lungsod nga ibilidit sa ato ang team kay pagandar gud sa aeroplano ana sukod nagbalanse di pareha anang truck mga iniglupad inigdagan na sa mabalanse taxi ba pagandar na pagandar sa aeroplano ihap na nadaan ang kuan ihap na dito makalupad og di tali yun na sa ato ang atong kontraktor na to sa cloud seeding. So ingana ang scenario, Ma'am Janet, based on experience, wa pagpunta ma zero although madugay kay na may time nga maluoy itong Ginoo, mo salot itong uwan, hindi man po ito mag-cloud seeding mag-uwan. Kaya mo validate man tayo ng itang media, cloud seeding ba ni? Mutubag na yun si John Parak nga, cloud seeding na. Mailama itong uwan sa cloud seeding kay specified naman yun. O asa itong panganod, ator yung katugdang. Mas lamit ito sa una kay ang mga prince at media, magkakudyog si Raul, magsakay si Ruplano. Itong ditakalimot sila si sila si John Gutierrez, kasakay ko to, pero karon suka na itong day na hugno nga na crash, di na ta pasakyan. O, di na maka, sila kayo makabili date mo ni si Duri o nagkasakay mo ni sa una, wala ni kauban. So, sa una, yung nga ang senaryo, pero tungkol sa panghitabo nga day na crash sa Isabela, gibawal na nila pasakay o personnel nga Y insurance. So, yung nga ang senaryo, Ma'am Janet, wapag yung punta si Bako masiro. Dito magampo nga masiro si John Parak kay luoy po ng atong kontraktor nga sige reguhatuhat o nabay panganon. Salamat. Nag-isgot ka sir nga dili pasakyan kung dili insured. Kung insured. Ah, why di mo allowed ang